Sumakdaw! Itay kapay nga ibabaon! Mapanak nga rod sumakdaw. Awan pa'y madkarga na itatimbang awit mo. Mapanak pala sumakdaw. Nagbayag ka nga gungkunay kat agluto akawn. Agur-uray ka kadilang. Di ka lang makururay ma. Darasam tiyang gunay! Wain mapanakaon. Unay ka dito bakitanin na ya. Ibataman nga min deta cellphone nga gamaw. Cellphone kala cellphone. Kabadong, Ah, apay maray. itay kapay anak katugaw di tasango ti Teresina. Ah, itay pay aya. Kinukatugtugaw kon sa laang maray. Itay pay, imbaon na kansamot ni Marituyang amapan sumakdaw. Kasano manamuan maray. Kasanaw nakaigem kamot ititimba. Ah, ay wang gaya man niya. Kunak no nakasakdo akan. Surutan na kantumanan ni Tuyang mo. Iso ana saya at noing ka sumakdaw. Nay. Awanay, naibusan tilod ka. Una yan. Oh, ape akitaan nakakasta. Ay, di mo ko na. Mabalay, maray, ngumutang at itilod. Ay, kay ibus na. Ay, agraman lot utangan yaw. Talagang mga umutang at itilod, mate. Ay, ingka ka sumakdaw, tanay. Adun tumanan tiagsakdo di tagripaw. Siyak pa ito muna sumakdaw. Pila ka, tatabadaw. Siyak pa ito muna, ta senyora kon. Paimot na itataba daw. Ito'y kami pa ang nakapila di tawi. Nay, si kabagayam ko raw. Diyak nakita, nakapila kagayam ah. Kasangsangpet mo lang, napan ka na dagos di tagripaw. Agpila ka mo't umay ka dito'y malikudak. Ako nga ron din na matuyang. Kamatin naktumanan iti binalsad no jak makasakdo iti pagluto na. Siyak ngay, kung tanak ni Uncle Kaw, no sana ka makasakdo iti pagdigos na. May bayang pay laing na iti Uncle Mau. Uray san ngagdigaw sa nabang sitlat ta. Angam siya ngay. Ako ngay, ninanamatuyang. Isa pa unahin na kaun. Awan pagluto na. Magka na kayo ataw bing kayo pa'y. Nakasakdo akaw. Banaw! Yawid mun aday ta sinakdum ada na Ayun gayam. Ay way, numayin! Uray nga ti kalsada ag cellphone kalaptalak lakayan. Adto yan titanaw. Kal apay nga hindi sumlatan di taagdan. Iyulim adita taipan mun ijay kusina. Nay, kunak man no si kamot hindi mangyoli di taagdan. Na, siyak lang arodan ti aglotaw, siyak pay lang ti pagbagkatam. Darasab giday, itay kapay ngururayan. Wine! Reklamo ka la reklamo. Sana ka agdiguson. Na, nagkunakan ka asaan kang agdigaws. Madenti payud mo. Agaputan iti agong dagiti amin amasabat mo. Awan pa'y mo't sinakdo ni Kwarong. Ay, nagbayagan ni Kuwarog amapan sumakdo. Itay pa'y anapan si Makdaw. Bayamon, jak agdiguson. Ay saan ang mabalain? Siyak ti mababain no ibaga dagiti tao ani Kapitan Inteng kat nabangsit. May mayat ata, mas sikat. Oh. Na ay, ati dog sa manan ti pila ija ayan ti gripaw. Isugarod nga oray jakon agdigos. Sayang ti danom, ano dag kasapulan. Na, sika ti maysa kadagiti agkasapulan, Inteng. Iso nga agdigos ka. Aba, nagdagsang na ito sila pagwatin mo pa. Ne, nyanggal mo dito masabat ka. Nabayang kay, sa dino ti papanam. Takot iti barangay hul at aldawin. Ha? Ay na, kasanungay da ito'y sinakdok kapag digos mo. Sapay doa nagdadakil at imba. Ay am da ita digos dita. Kat no makabulan na saan ka nagdigaws. Awan mo't makaamuno di mo ipagbaga. Ay, nakon! Ay, dakla ko man si Maksak daw. Nabanugak lang nga din na nagpila. Narigatanak pa yan ang bagkat kadagitaw eh. Ay, nagkirigat na talaga ti sumakdawan tay. Ay, nasaya at tanakasakdo kamot laangan. Ay, Mabiit lang taayabak ni uncle mo taagdigosan. Inteng! Umay ka agdigosan! awan ni Uncle Kaw. Napanin iti barangay haul.
Anya, napanan. Ay na, linibasan nakmanan. Nagnasiguro iti bakdor ah. Kat no inlakaw jay bakdor. Nagnaan na ngay nga rod arimuar. Na, limagtuman nga tana, ijay tawa. Ha? Naglaingan ni Uncle Kaw. Nagngato ti tawa yaw. Ngam kabalan na alag to eh. Nay, apay adi ka makatal na ba daw? Magmagnaklag mo dito sa wanam. Kaya't mon samot ang makaungatakan ka. Amom nga buy-buy ak ititibay, pumanag na ka dita sang wanak. Di ka mangaming makadlaw. Agtugaw ka mga main. Yak kayat. Na, di nakdisturbon nga buy-buya. Ijay ka man adayong agpagnapagna. Ikan na nga raw, tipaglod ka. Ikan ka? Kano inlakon to, pay amin ari daw dito'y balay. Tapno saan ka amakarwar amapan aglaw. Tapay. Nya mo ti palang pariga mo kanyakan. Destorbo lang deta silpaun. Nagregat ka nga ibabaon. Nagbuntog ka nga gunggunay. Maurasan ka no maibaon ka di tarwar. Taday talag silsilpon jar aramidaw. Naminsan lang mo da dyan na pasama ka. Nasaysaya at langan no saan kan nga aglawd. Tauray panangan mau, madistorbaw gapoy tiday tasilpaun. No kasta, saan na ngay kan tipaglod ka? Saan? Taigatang ko iti bagas day jay kakaiso na kwartak ijay bulsak. Aya, ay kit sige nga ron ah. Agbuya ka lang, ititibay. Na, sa dino nga iti papanam. Mapanak maturo ka. Awan mo't laramidag. Misigay, riingon kantaw no agluto Tamapan ka man ng sumakdaw. Wine, ito lagayam. Di na amaw nga dapang panunutay. Saan na pulos makadlaw na ito'y atuyan? At namadmadlaw ko kagawan. Anya day taamadlaw mo, kapitan. Kagap-gapo lang dito ni sekretary. Nakapismas. Doble pa ti pismas na. Apay andamanan by Rouse. Awan mo, Uri si kamay, nakapismas ka. Apay, agan ano kayo? Andaya virus ka. kuha nga men, kapitan. Awan mo't maangot ko amadi. Awan maangot mo, kapitan. Padasam man nga ingato dagita dua nga imam. Ay una yan, hey, makaulaw permay. Ay, tuy anglet ko ti bagbagam amakaulaw. Apay, di mo maangot, kapitan. Gagangay na. Iso nga ron asim mikata, gapo iti anglit ko. Saan ka na mapanagsak do kwarog? Tadapay lang jay sinakdom itay. Ay? Saan mo't ngamin ang nagdigos niya uncle mo? Nasayahat may, tasanak pa ilang sumakdaw, antay. Agbuyak man pa ititibay. Wen, aginanakamot Ha? Antay, kumita kay di balay datatabadong kananatuyang aw. Ay sus, apay ngay. Anya ti aramidan ni pari badong ititawa. Lumagot sa matay. Ay wen, ay delikado. Sapay ka lakayan. Ay, tultula din ng samot ni Uncle Kaw. Ay sus, limag taon kwarog. Pustahan tantay. Nablaw Ay. dagiti sa akin ah. Na, Napilay daytan. Badong! Ayan maun! Napnapanamon badaw! ay namare, di mon birukan ni badong mo. Kasano ko maajak birukan maray, kat malumaon, ibaon ko amapan sumakdaw. Apay, inungtam aya. Kanayon ko ang ungungtan. Takasano, day talag silsilpon tiyan muna nga ramidan, nagrigat ko nga ibabaon. Ay, isungarod alimag to ijay tawayo ah. Kunakon kay. Ay, agpadpada damutan kan inteng. Nagtulag dan samay. Na, kayat mo asawon maray. Lumaglag tumat ni Kapitan di tatawayaw. Katwan, ibabaon ko nga agdigos. Ang amom ti inaramid na. Amo kon maray, di mon ituloy. Lemagtaw di tatawayaw. Wen, maray. Ay, jak amo Numayat ti panagnana inton sumangpet. Kayat mo asawan, nablumetan ti saka ni Badong Kaw. Ay katwan aga seman jay tawa alinagtuna.
Naglibas anapan naglaud. Pati jay gatang ko iti bagas may inala na. Ay, unay matan ni pare badong. Ay, maray. Uray ka din ni Kapitan kat agkop-kopit may. Ay, kanayon Aya, Ay, nakaro nga agkupit ni Inkeng. aya. Imbag no di nakupitan ti kwarta ti barangay tayaw. Ay, padasan na nga ramidan ti kasta. Ay, mabalunot ka, maray. Paray, dito uya mampay o nagti barangay hall nga tugaw. Wala, Mabalay, dito yung opisina. Aircon kay. wala. Nagpaluda nga min kay. Ah. Ato, ti kacachat ko mabalasan. Apo, iso happy ka? Huwag mo ta. Dito uya man abay mo nga tugaw paray. Mabalay. Win! Kas lang amin napigpigsa, hindi masidigaking ka. Ay, agtugaw ka na. Sumanao ka. Huwag paray. Ay na. Nagmayatin ti agtugaw dito yung aircon nga opisina ti kapitan. Naglamuyot pa dito yung pagtugawan. Na, Anya na yung maangot ko paray. Ape, awan maangot na. awan. Ay, makaulaw. Si Kansamo paray. Hindi ka reklamo tamaki ang angot ka. Ay, si ka talaga. Apa iti makder ka? Ay, Kung nagtugaw ka pa'y. Ay, rumuara langay. Tama nga no day tapay ang lit mo, ti pakatayak. Tataba daw, nagkapwam. Tita Barangay Hall. Agistambayak ko malita. Ang permimot ang naganglit na angkel mo. Diyak manusan. Ni. Saan kamot ang napilay? Tapay ko mamapilayak. Ket no nakita da ka kini antik ba nang alimag to'y jay tawayaw? Dayjay. Nakita yung gayam. Kasta unay ada nagmigan ka. Tapay ko mamadanagan kayo. Pinapigsa apay, Mike. Kung saan ka ang napilay? Nalaingak, nulin nagtuan iti tawa, ti pagsasaritaan, kwarog. Agpada kayo kini angkel ka, Ay, ibaga mamut tagdigos. Tapno sana makaulaw, ti payod na. Kabuting na nga rin ti danaw. Nagadua kabutang na, danumpay. Badong! Ninanatuyang, Agong unit uya ka. Badong! Kwarog! Tanglam ni Tatam Abadong! Di mo ipalubos ang makadayaw! Imbagayo Ay, Aw. batan na ka, kwarog. Natanggal ka. Ay, naskin na may tarayak ni tuya ka. Taday, at pangurna. Darasang nanatuyang. Natanggal ko ni Tata ba daw? Ay, Jak palubusan. Wow! Di mo palubusan! Dito'y paimot sangwanan ti barangay hall tinagapaan yaw. Kasanaw, Kapitan? Day taba daw kinupitan naklangarudan, linibasan nakpay. Kasano adyak ilibasan, pare? Paglod only, di na pa ika. Ay, prat! Huston! Denggan nyo ti repiri. Ireklamo kit di ani ba daw, Kapitan? Na, Taday laag silsilpon jar aramidin na. Iso ajak ikan iti paglod na. Patpatsyon na tatuyang, pare. pare, kontrolem ngamin ti panagsilpon mo. No oras ti trabaho. Patsim ngamin ani tuyang mo. Tamangan no mauma. Kasano ajak mauma, Kapitan? Ket no narugyan nan tinagsilpaon, ijay nan ngagmalmalam. Oh, pare. Ah. Eh, Ay, hindi na kita, hindi kasta, pare. kinupitan pa'y kanon ni Marituyang. Dakas deta. Oray kanumot gayam sika, Kapitan. Agkop-kopit ka, magkuna ni Maribanang. Nay, agpadpada ta mga gaya, pare. Kwa, jakun ulitin day jay. Ang mga nutuladen na. Ala, sumurot kan ka ni Marituyang. Ikarom ti basol mo. Apay, di nakaduan, pare. Intan! Ah. Kaduan ngay bagbagap. Biliba ka talaga kada kayo kini Tata ba dong angkay? Anya man ang ti pagbilibam. Agpada kayo alo maglagto iti tawa. Na- Ngampulos asaan kayo anapilay. Hindi pa'y deta nga ramit ko. Amok ti tiknik. Kasta ka day. Suruan nakman nga rudmat iti tiknek. Nagado ti rumbang ama sursurom kwarog. Ah. Saan aday talumag to iti tawa? Inteng, apay ti kunam, kas jay latan. Kwarog. Anyat kaya't asawon ni Antim. Addadusa, ti basta lumagtulatan iti tawa. Hala ka anggal. Kwarog,
Ingkaalaan jay balunat ka. Kunakon kay. Mabitlangan tay. Ay, nagtungpal adagos. Badong! Present? Kunak nag-cellphone ka manan. Andak lang dito sa kwadam. Yung bantap nila. Katinaw, di pangibaw ng kanyak. Kasta agalisto ka. Ala, ingka sumakdaw. Ay, sus. Nagatitog man ang tipila dyan gripaw. Kit adamanan na dyan ni Kwarog. Isakduan na siguro ti pagdigos ni Uncle na. Tasaan nga digdigas. Ay natatabadong. Unang ngamin nga ramidan ti pangibaunan ken kanina na toyang. Sakpay ti panag-cellphone mo. Ala sigay! Ditan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enheng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon VJ Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangag. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ilimlim mga naksamay. Ay na, saan ba ta paray? Nagkaro kamit. Apayan niya man na natin basol ka. Di ka na yan. Pananglang sut mo kanyak. Anya, Mauma akon ka. Umay ka dito'y. Dito abay ko. adaytan. Ito ako, nitisangon paray. Wen talaga nga dakan itisagok. Aday ka. Apay nga bigla na milata na kinabil paray. Inton maminsan. Aday Di ka. ka naglanglangsot Nay, limtag mo't day tasubsob mo ba daw? Ginabil lang ni parenting tuyang. Anya, No amok lang ko makabila na. Diyak ko may masidag king kwa na. saan ngamin anasaya at ti aglang-lang sot ba daw? Anya nga ita. Ay, amin na makakita kanyak. Dilawin da, tisubsob ka. Masurunak. Ay nabadaw, agnakam kamangatan. Ay, kasanong agnakimak. Kahit saan mo't anasayati, naramid day dya, parinteng. Ay, una yan. Salpagkiday. Na, ay nagadukot alaw-lawat mo. Ay, jak nakapagtepil. Pinaramanak jay luko. Ay di mula kat kinasarita jay tao, itinasayaat. Ay, masurunak. Idi damaw. Masakit ni Kwarog. Idi kwan, kunana anatay. Idi napanak iji ospital, si bibiyag gayam ni Kwarog. Ay, Ay, may kadwa. Kunana nga urayak iji park, tagkuyog kamay nga agawin dito kabildatan. Gayam, imun unad. ay nalipatan na siguro nagtulagan yaw. Di may katlaw. Ay, jak na anusanan. Kunanang, nga aduda nga umay agtrabaho iti papaaramid ka. Nagpapartiak iti may sa akaldeng, kin nagpaluto ak iti adu nga inapaw. Idukon kit awan damit. Ay, dayta ang agpaiso. Uray kumaman no sinapan na ngayong baga adida umay. Tatnusan ana ilawlaw ang tao. Ay, surod kun. Kinapudno na namin adumat alinang sutan nak ni Kabadong. Anya? Kunana nga umutang kanyak tabayadan na inton bigat, hingam saan mo. Ay, uray sak. Kunana nga igatangak iti arak, tasukatan na kanaw. Hangam, di namat sinuksukatan. Iso ana sayaat no inikan ni Kapitan iti pagnakman na. Nagnakam nanakwanang. Ay, makatumpong kuma iti katapat na ako nada. Ay, sapay la kumaa. Iti nagsakitak. Imbaga nakit din anataya. Ay, nagrigatan na yati nakakaasi pa nagbiag tuyang. Ay wunda, iso amasapol nga aggagat ka amanggod.
Ay, agsasadutan no kasto nga 1 pulos kwartak. Anya, May isa pa ya parikot ko day tamar. Margaya parangan ti balay ta. ay kat manggad ka tapno makaurnong ka iti pang patarimaan ta. Anya nga tan numapangga ka ni Mari Banang. Umutang ka king kuana. Anya, Umutang ka iti 15 mail. Ibaga mabayadan tantaw. Inton itid kampay iday iti 50,000 na kwartata ngayon pautang ta kani Pulanaw. na di ka payla na didigra iti panang kabilken ka ni Kapitan. Ay, kaano pa nga ta bayadan dati utang da. Mano aya ti utang da kada kayo kani Marituyang. Dakkel nga rod maray. 50 mail. Nagdakelan nga ino kasta. Sing-singiran may. Ngam inton ka ni katlo abulan ka no abayadan da. Ay kat kanayon nyo ang mapansingiran, tapno ito da. Ay, gumatang ako may ti batbataw. Tapag patarimaan mi iti sango ti balay mi maray. Kastaya. Ay uwan Ada ka di kwartam dita, maray. Tay supay lang man ti buludek. Ikwa. Ay awan kwartak ang mabalin ko ang maipabulod kan ka, Kabadaw. Namati ni Mari Kuanang nga da 50 mil a kwarta ngayon pautang ta kampay iday kani Pulanaw. Anya, lang sutam ni Marikwana. Tagtagari ah. Tadda plano ka na sayat. Anya, Diyak ibagbaga, no niya day ta plano, ta mga numasukal. no anya man day ka, di mon patuluyan, no di mo kayat ti maisagma. Ay na, diyak kumarami din day ta, ngam kasapulak ti kwarta ita. Mala, makaamu ka nga raw. Adda ka no 50K a kwarta da Kabado ngayon pautang da. Anya? Nangalaan da kumangay ti kwartang impangutang damay. Kat ornong da siguro nga gasawa Aya, Umut-utang kanyak iti kwarta. Ay ngamjak pinautangan. pinautangan nyo kuma. Sayo patungan no agbayad da. Kumangarod ngam nawam magkwartak. Idakdakkel yo kuma ti porsinto na. O di agganan siya kayo pay. Bumulod akman iti kwartam di ta kwarab. Apay, awan kwartayaw, tataba daw. Adda nga rod, ngam inutang da pailang. Agbayad da, inton ka ni katlo a bulan. Kanikatlo abulan. Way, kasta nga rod. Mabalin ka da, yapautangan na pailang. Mano ay ti utangin nyo kanyak, tataba daw. Uray, day ta 30 mil. Mabalin na yun. Kasapula nga kay. 30 mile. Kano nga bayadam? Ay kino may dabayadan ti inutang da kanyak Intong ka ni katlo a bulan. Sige. Ikarigata kang idutin ka day ta kwarta, tataba daw. Ay na, nagyaman na kwarog Angim na At interes na ti kwarta kabulutan. Ay way, tuturi kwaraw. Kayang-kaya ka. Babayaran kita. Eh, 30,000 pesos amin day to'y dungaw. Ay unay kan aya inteng. Sang kaulit mo abilbilangan ti kwartam. Inton kwan, matnagmukit di ti dadduma. Maya to, pa'y ngay ayaw min abilagin. Ammom lang arudan ti bilang na. Ang ulit-ulitan pailaang. Ngay, at damag gaham kwarta yung anggay. Sige, panawan kayo pa'y dito, ikwarog. Ado pa'y taramidak. Sige lang. Anggay, mabalin ka di nga umutang iti kwarta yaw. Masapul ko ti kwarta. Pangusarap ko ma. Ay, ado anggay. Pautangan na kuma iti 30,000 pesos. Di pa kat alam amin ang dati bilbilangan. Uray tabayadak tumot lang nga dagaws. Apaman na maalak ti kwarta. Sige, isublim adagos. Kamaudyanan na. Damot lang ang kwartak itatuya. No kasta nga raw, pasimintumon ti paraangan ta. Win ka day. Agparami dak tumot tayo iti siminto apader. Dasayat nga raw. Butoy ti kwartam. Saan na masapaul? Tasyak ti mapan gumatang iti materyalay sa mausar. Balbalagan ka ba daw? Saan akum kumpormi manendita ti mapan mo gatgatangag? Igatang mo iti kasapulan ti kwarta. Win ka day. Danag mo na ya. Mala, rumwara ka.
Nagadumot ti 10 a kilo a karni ti baboy, kabadong. Wen maray, tado ti umay agtrabaho inton bigat. Ay, isumot lagayam Kunak, ano si daon nyo laeng adwa? Ken 10 a bungon na tinapay. Upat a buti ti arak. Ken kompleto meten nga pagrikadaw no adda dita, maray. Hadda sige. Kaikabil ko amin iti eko bag dagiti gatangem, kabadog. Ken kagudwa ka ba na bagas, maray. Sige, mabiit laeng nga road. May sa atrak abat bataw, ken 10 ket 2 siminto amin, paray. Day talaan, awan landok na. Ay, aguray ka. Na, Tadyak pinalpas. Ay. Adda na yun na. ha? Lanlan daw, ken darat. Ay, Ket kayat ka, iyag mo amin inton bigat. ay wala. Di kagda nagtasyak ti makaam mo ang mapan mangala iji ilay. Ibaon ko ni Kwaraw. Kayat ka, eksakto nga oras, alas 8. Ah. Isang pet yaw, ti order ka. Win, di ka kadyagda nagtasyak ti makaam mo. Kay masan to tagluto iti masida, ken merienda. Mano ay ti umay agtrabaho nga inayabam. Aduda, ni Tasyaw, ni Unyok, ni Kabalaw, ken adapay lay mababaro akadwada nga umay. Tapno mabibiay. No kasta, walo da amin nga umay agtrabaho. Why, sungarod nga doon ti isagana mamakan. Kaano da nga umay agtrabaho? Inton bigat madlang. Sige, bayam tamang isagana ak iti adaw amakan. Nasayat, iti kasta, napigsada nga agtrabaho, inton bigat. Apay ngay, awan mat mauray ta nga umay ita. Ay, sinalbak, apay ngay. Sapay nagadaw dagitin saganak amakan. Kunak magayta ti panagtrabaho da. At tinasaya at mapankakin ni kapitan. Amwam no apay. Pay mantan naksarakin ni parenteng. Langsot samay. Nukasta, awan istak da iji ili asiminto ken darat. Awan ang kail. Ay. Next week da ka nung agpadilibay. Daa. Kasano nga taitan di pari badong? Aguray da ah. Ay. Ay, siya pa iso ti sumungat. Ay, Paray! Harag! Di order ko ngay. ay awan. Iso nga aguray kayo pa iti 1 week pare. Anya! Kino yung pasiguradong nga yugyo ita. Awan nga rod. Ay basol ko pa na awan istak da. Alaman. Nukas na nga ron, awan to umay agtrabaho itangal daw. Ay, una. Ada imay dito ay nagdamag kanyak. No, ada kanon ti order yaw. Ngam kunak nga awan pa, ta next week ton. Iso ang nagawid dan. Anya! Nasaya at magtasaan nga imay dito'y dakabalaw. Onyok kantasya. Pudnaw, nga man yan. Tanaylawan ko tinaggastos iti makan. Ha? Nailawlaw anak kit din anagluto. Awan damag kayam. Ti parikot. Sa dino nga itan ti pangalaki ti magastos ko inton sumaranaw. Ay nagrigatin na ti mailawlawan. Oh, di tantan mo pa ila ang tagurnong ka iti kwarta. Kapilitan na. Anya nga iti pakanta kadag iti umay agtrabaho no bilang. Nangina pa yung ti swilduda. Ayan nan nga iti kwartak tataba daw. Kanikatlo a bulan itan. Ay, salbag kidi da ito yan. Isublimon ti kwartak a binulod yaw. Agraman ti interes na. Ay. Sa payawan kwarta kita kwaraw. Ay, panghasyo mo ta. Di ka mangilawlawan. Kwa, kastoy na eh. Amina kong king ka ita. Tipudnaw kwaraw. Pudno nga. Kung kunak lang nga da kwartame nga impautan ka. Ha? Inapudno na. Langsot ko lang na jay. Tapno makadiskitarak iti kwarta. Anya? Awang ngamin na mo kapangalaki iti kwartame kwaraw. Ay, hindi naman na maglakit din nga ginteres iti 5,000 o ti kwarta nga impautang ko kan ka. Hanggang saan mo't gayam? Ay, jaklay pagarup akas tagayam ti plano badaong. Awanin ti maramidan pa ni kwarog Ta nagastos kon ti kwarta na. Kuna, ngamnungay idarum na kakin ni kapitan. Ay, makamuditan na. Ay, sana balik ko man nun, alpasin di parikot ta.
Iso akas to'y ti mapaspasamak kadata. Nga main lang sutam ti padam ataaw. Sana bali saan damot ang makurangan. Tinaskain, nakagatangak iti materialize para iti pan nakatariman ti parangan ta. Anya, Naamwak ka ni Kwarog nga inulbudan ni Paribadong. Iso nga imayak ta ibagakken ka. Sikan ti agdiskitar iti pagbayad yo, marituyang. anya. Tapno ammom, saan a kwarta ni Kwarog timpautang na? No di kat kwarta ni Inteng. Ay, kinabil samot ni Inteng ni Paribadong iday. Ay ko ha. Uwan, pudno day tamaray. Agdiskitar ka nga rod, tabayadan yo, Mare. Ay, delikado ni Paribadong ka ni Inteng, numaamuan na day toy. Sige maray, kasaritak daw ni Badaw. Awan ti palimad adilom taw. Iso na amwak ti amin. No kasta, amam nga inulbudak lang ni Kwaraw, pare. No apay met At ijak kay kayat nga aramidem kat isumat ti kay kayat mong aramiden. Ha? Di mo't imbagakken ka. Ngayon tun maminsan, di kan agul-ulbawd ngam inaramid mo lata. Kayat mo sa mata isel-sel ka di ta unag ti abot mo wano pagpaludan. Ay, saan mo ta pare, pangasim mo na. Kasyan na ka diya. Pakawanan na kuma. Ikarek, jakon ulitin pare. Agbalbaliw akaon, fix man. Isublim ti kwartak nga intendken ka di kwaraw. Ay, nawan pagbayad mo. Sublak dagiti materialis ang nagatang mau. Ay, wan pare, isublikaon. Ay, mabwisit aki di ti kastoy abiyag. Ay, Talaga ang mabwisit ka at gululbot ka. Ulitem to pa'y tinaramid mo. ay saan pare. Agbalbaliw akaon. Narigagayam taglang lang sa. Ay, napakawanan na ka diya pare. Ay natatabadong. Di kay agulbod, daawan palimod adilumtaw. Kas ko na ni Kapitan. Day ko na dan, no dakas ti aramid mo. Dakas tumat lang ti apitam. Ala, agbalbaliw kan tatabadong. Ala si Jay! Ditang tinagdibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesya Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ni MPV6 Drama Production Center. Iti DCWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Ayan kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kumusta ti 5 bulan apa nagtrabahom iji Manila? Ha? Anong sinabi mo pare? Na! Yay! Pwede bang sabihin mo na lang sa Tagalog? Ha? 5 bulan mo lang iji Manila? Nalipatan mo ti saon? Hindi ko naiintindihan ang sinasabi mo pare. Na. Mamati ka! Dagiti daduman tupay dita. Ket manu atawon da. Di damot nalipatan ti pagsasao nga ilukaw. Ay nakaw, Na. talagang hindi kita maintindihan, pare Inteng. Ay, ala! Oo, sige na. Kumusta ang 5 buwan mong pagtatrabaho sa Manila? Ganon pala ang ibig mong sabihin, pare. Inteng, kunam amapan ka makisarsarita ka ni Paribadong. Hay, makapawan ganas. Anya, nagsubli ka matadagos dito balay. Awanin! Nalipatan na ni Paribadong ti agsao iti Iloco. Anya, Kapaasar. Jak ama no agsasao ni Paribadong iti Pudnaw. Uno, agin kukunan sa laing. ay na,
5 bulan na lang ijay Manila. Ang nalipatan nan ti pagsasauna. Isungaro na pinanawak ta maasara kun. Awan ganas ko. Unay mo't daytan. Kasla sa anak amamate, inteng. Ay urasyak. Mamati ka. Ay, parang nakalimutan ko na rin kung paano magtrabaho sa bangkag natin, Tuyang. Anya, Mas mabuting ikaw muna ang magtrabaho ngayon. dinakman pagpungtutan ba daw? Ha? Anong sinabi mo? Agsao ka itilukaw. Ah. Tano saan? Pakitam detoy. Ano yan? Parang balonite? Ha! Talaga abalunutan ka ba daw? Ah. No di ka pa'y agsao itilukaw. Salbag ka. Ay, ayoko na sayaw. Hindi kita maintindihan, Tuyang. Hoy! Agsubli ka ditoy! Badong! Ay, Guarag. Aw, abay, tatabadaw. Ay, itago mo ako. Baka habulin ako ni Tuyang. Talna ka man. Ay, Pataga-tagalog ka pa ilang, Mike. ay, natatakot ako, Guarag. May dala siyang balonite. Anyang namin ti basol yung aya. Takam kamatin na kayo ti balonite. Anong sabi mo, Guarag? Hindi kita maintindihan. Na Pwede bang sabihin mo sa Tagalog na lang? Yay. Isublikon kan ka daytoy balunot mo abinulod ka umaribanang. Mudto yan. Ay, kat anyangay. Nagsaumot lang ni Pari Badong iti ilukaw. Saan nga raw maray? Masurunak tamang ibabaeng. Sana balimot kit di No kastalaang maray. Mangibabain nga raw. Tinasken saan nga agtakaw. Wano agaramid iti kinadakas. Ay uray pa'y maray. Masurunak iti kastang aramid ni badaw. Ay na, kastaunay apungtot ni Marituyang kan ni Pari Badong. Kasano adi makapungtaut. Kahit obvious mo't namin. Agin kukuna lang ni Pare Badong. Adi na maawatan ti ilukaw. At dagayam ti kasjay. Malipatan dati pagsasauda. Patsimot ni Pare Badong. Na Mabalin ko No, may sanga ubing idinapan iji Manila. Laklakayanin. Apay malipatan na kita ti agsao iti ilukaw. mas daawak Isu manipod ita. Awan ganas kaon nga masidagken ko na. Uray pagtim ka na. Jaktal talyawan. Lumabas ako iti sangot iti Tersi na di kagawad ko na nga. Pare Inteng! Pare! Di Pare Badong mo na jay. Ay, jaktal talyawan ti luko. Pare! Ikaw ba yan? Na, Halika muna dito! halika muna dito nga. Tarupam sawak. Awan babain mo nga ginkukuna di taan alipata mo ti agiluko. Halika muna dito, pare! Inom tayo! May alak at pulutan dito! Ay, day taman. Ay, sige. Umay na ako dyan sa iyo. Teka, pare. Parang nagbago ka ngayon Anya, ay, ano? Bakit? Ganyan. Magsalita ka naman ng Tagalog para magkaintindihan tayo. Ay, naapo. Lapdan nakta mga nomadisnog ko timurdong tingiwat na dito at tao. Napansin ko kasi na parang ayaw mo na sa akin, pare. Pero mahal pa rin kita. Oh! Totoo yan. Talaga ka di mo amutag sa uiti iluko, pare? Ano, pare? Na. Tagalogin mo naman ako, pare. Hindi ko maintindihan yan. Talaga? Bakit? Anong nakain mo? At nakalimutan mo ang magsaunang ilukaw? Oh, ato iti pulutan kan arak nga order mo, kabadong. Uminom tayo, pare. Makinig ka lang sa akin at ikukwento ko sa'yo ang naranasan ko sa Maynila. Marami. Ay, sige. Magkwento ka ng istorya mo. Ta uminom kan agpulutan ako. Ay, arakan pulutan ko naman. Ang charap-charap. Sige pare. Panawan ka pa dito iter sinanay kagawad ko na.
Tada napataga papanak. Pero hindi pa ako tapos sa kwento ko, pare. Saka na lang. Ewin! Sa kalaangan tinabati pulutan. Kukod ti baboy. Ano? Eh, Iba yata ang sinasabi mo, pare Inteng. papanawan na kita. Sige na nga. Bahala ka, pare. Uwi na ako doon. Ay, wala na ang pulutan at alak. Ay, wala na. Ay, nakaw, kagawad ko, anang. Inubos pala ni Pare Inteng lahat ng pulutan at alak. Tapos, sa kanya ako iniwan. Ay nakabadong, agsao ka kadi iti ilukaw. Ngamen, matiertireter ti dilak ang makisarsaritakan ka. Sige naman, kagawad ko, anang. Maawa ka sa akin. Naubos lahat eh. Anya ko manon naubos na lahat. Ay agawid ka muton, kabadong. Pautang ka naman sa akin ng pulutan at alak. Huwag kang mag-alala, Maray. Anya? Sasabihin ko kay Pare Inteng. Siya ang magbabayad sa utang ka. Paano yan? Kasano nga iso ti pagbayadam, kabadong? Bakit? Siyempre, inubos ni Pare Inteng lahat ng inorder ko eh. Na, Uutang ako sayaw ng para sa akin, para siya rin ang magbabayad. Period. May sa kayo mo't nga gininom di tao, itataba daw. Na, takaslawan ng ngigna. agsao ka ngamin iti Tagalog, kwarog. Tapno maawatan na ka ni kabadong. Ngamin, nalipatan na ka naon ti agsao iti ilukaw. Kaslasahan na ka mamatay, kagawad. Oray saan ka mamatay? Bagayam latan amo mo ti agsaw iti Tagalog kat. Ay, ganun ba? Tataba daw. Hindi mo na ba alam magsalita ng Ilokaw? Mabuti at dumating ka, Kwaraw. Umutang ako ng alak at pulutan. Pakisabi kay Pare Inteng, siya muna ang magbayad, ha? Ay, da kayo ati mapanmangibaga. Kayo na lang ang pumunta sa bahay ni Uncle Inteng para ikaw na ang magsabi. Pare! Pare Inteng! Nay, nimet pari badong dayjay inteng. Agturong dito'y balay. Anya nga tati umay na ibaga. Ay, diyak kaya ti makisagukin ko na. Agin ko kunamot na itaataw. Ket, anya nga iti aramidam. Ala nga na pagsubliam. Ayan ni Brown ay. Ayabak man ta. Abugin naman ni Pare Badong. Pare! Brown ay. Ay, inteng? Umay ka. Yung kamangkigtutan ni Pare Badong. Ngam di mo kagkagatan, Brown ay. Ay na, naglaing. Nagyaman akta na awatam ti imbaga, Brown ay. Sige. Asaw! Asaw! Ay, Pare Inteng! Tuyaso yaw, kumagat! Ay, tulungan dak! Ay, darupan na kong tuyaso yaw! Ay, Paray! Ay, salaki! Brown ay. Pustan. Ay, sardi nga mo ni Pare Badong. Ay, si Marden ng tiyaso yaw. Ay, na, agyaman na. Tadinak rin ang rangkay akin nagatiason, Paray. Sinuruak nga men, adi nakakagkagatan. Salbag ka mo't. Kunam analipatan mo ti agsao iti Ilokaw. Adi mo amo, kun maawatan. Ay, Paray. Ito, at tinaulan na kalati aso. Nagsao ka mo ten abigla iti Ilokaw. Pamanagnagday ta, nagin ko kuna ka lang. Ay, kwa Pare Inteng. Ano kasi? Ganito. Ano kasi nga, inay. Guston, luko ka lang. Nangruna-una kanyak, may sa barangay kapten. Ay, agawid kan. Ay, sige. Una, Paray. Wow. Oo nga. Ay, inayan ito. Ay, nakakatkatawa mo't dayjay apari badong. Ay, wen garud maray. Iso ati naulan ti asaw, taagin ko kunalagayam adinan maawatan ti pagsasao tayo nga Ilokaw. Kat saan mo't ngamin akapapati analipatan ng tiagsaw iti Iloko.
Kalpasan ti 5 a bulan na nagtrabaho dya Manila, kundi sa umutan iti Tagalog. Ganun Ay, Nay, maray. Anya ti katawaan nyo ditaw, maribanang, marikwanang. ah, ay, sorry, Marituyang. Makakatawa kami ngamin iti aramid ni Pari Badong. Kuna na adi na maawatan ti agsaw iti Iluko. Angem, idinakigtot iti taul ti aso. Kalat mo't na nagsaw iti Iluko. Ah, ha? Mangibabaing at talaga. Mabuti, dumating ka, Tuyang. Muntik na akong makagat ng asaw. Ayagtal na ka man si Kabadong. Ha? Bakit? Tuyang? Anong nangyari? Taipilit mo pa'y lang tagsaw iti Tagalaw. Ha? Tuyang? Amok amang luk-luko kalaang. Tapno amaw, katawaan da ka, gapo iti kasta nga aramid mo. Anak? Agsao ka iti ilukaw, wanaw, pang-urang kalaangan iti binalsay. Ha? Ha? Sumardeng ka amang luk-lukaw. Iso siguro amasurun ka ni Kapitan. Ay, masuruna nga raw iti dayja parinteng. Ah, makitam day tangaramid mo. Agsao ka malagayam iti ilukaw. Isuan na panak iti balay da parinteng. Takayat ko apabayadan kin kwa na ti inutang ko nga arak ken pulutan ko raw. Anya? Di kan tuma ngamin iti maibaon. Ngam iti kasya tinapasamak. Mabain na kaun kanyang kalmaw. Isa o siya akong ti agbayad. Mayat Diretso met itan ti panagsaom iti Iloka, utataba daw. Mayat gayam, no taulan na kayo ti asaw. Agsubli ti dayalik yaw. Ay, mababay na kong kwaraw. Kanya ka dati aramidak. Ang mga nuad adda kaguran na kayo ni Uncle Inteng. May tuloy yo pa lang ti panaging kukunayaw. Isungaklunin yun ti amin. Ang naging kukuna kayo laang. Kat dumawat kayo iti pasensya. Uwin sa ngagpaisaw. Ay, waipik pala ako sa kanya. Parinteng. Pari ba daw? Di mo kunain nga umay kamanin agin ko kuna kanyak. Adi mo maawatan ti Ilukaw. Salbag ka. Ay, saanin paray. Aklo nag-itaking ka. Asa na pudno analipatak ti loko apagsasaw tayaw. Nasayat. Kasta tiket ko. Saan namang lukluko ter aramidem. Saan nga agbalin kanyak na ita. Ay, pakawanan na kumaparay. Anya pa ngay, nudi kasta. Ay, na, agyaman ako unay king ka, paray. Basta di mo ulitin ti naramid ba? Ay, fix man, paray. Saanayin. Nasayat. Laklakayan ka. Ng kasta ter aramidem. Ay na, tatabadong. Napan kayo la nagtrabaho iti sa bali a lugar. Ngam iti agawid kayon, ibagayon analipatan yun ti bukod yo apagsasao. Ang mana, ti importante kuma, nasaya at latating kay panaglalangan nga agkakabaranggayan. Ala sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Viesya Tumlid. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Rebotazo. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay, sa dino ti papanam, Marituyang. Mapanak gumatang itibugoong di tatersena ni Marikwanang, maray. Mapan ka lang gumatang iti bugoong, naka-make up ka pa'y. Bagay kumulaan to'y lipstick kaw, maray. Ay namaray,
naglabasit met unay, sapay nagsilang. Siyempre, inikak iti pagpasilang na. Sige maray, panawan ka na. Agsibog kalata kadag iti masitas mau. Ay, umaikan ko anang, saan kang agbat-bati? Ay, umaikan. Nakigtot ka, anak kakita kanya, maray. Sino kumamati saan ang makigtot di talangam? Apay, sa anak ka di api mintas. Ay, Nasobra am tinagpulbos, maray. Permi apim muraw day tarupam. hey, nabayagan nga arapaap ko ti pumintas, maray. Day tuyin ti gundaway ko. Sapay day talang matrupam ti mo daw. Nagpatinggalaang di tatenged mo tinapudaw. Ay namaray san ka ka din nga aguyaw no kasta nga umapal ka. Sanak nga umapal, maray. Ibagbagaklaang ti pudnaw. Kakaiso na nga inggatangan nak ni badong ko iti kompleto a make-up. Inggatangan na ka? Wun. Ay, gumata nga mangkiday maray. Anya ti gatangam. Day jay man neo. Data. Day tamot subsob mo ti pangitudtudom. Amok nga raud. Ipakpakitak laeng matoy nalabag a lipstick ko, maray. Wan, amok analabaga day ta lipstick mo. Ay, anya akid din ay ti panangipasiikat mo. Mala, iyawat mo nga roden, agigat-gatangag. Anya ay ti gatgatangam. Ibagam nga minan. Day tabogo, aw. Kundi make-up. Bogo ang malagayam ti umay na gatangan. Surot ka. Tuyang, nakaluto ka. Nakaluto akon badong. Umay ka manganin. Ha? Nanano day tarupan tuyang? Pinagpulbos mo sa magyarinan. Na, tauray ka lang nakikto. Nagpapinta sa klaeng may inusar ka di ginatang mo a make-up ka. Saan ka mo tapimintas tuyang? Anya, Adadama alimad ka. ay agdala ka. Kaya't mun samot asaan ka nga ilot-lotwan ete ka na. Nakitam ni Marito yang maribadang. Ay na limabas ijay balay itay. Nakigdutak ang nakakita kan kwa na. Takas taunay ti puskol ti make-up na. Makakatkatawak met nga rod, tanaglabaga unay jay bibig na. Anya nga tatinaknakan ni Marito yang taag make-up meton. Win nga rod No kaano abim maket, isumutan ti panagarjud na. Damagak man kan kamaray. Anya dayta, Bagay ka din ni Marito yang ti make-up na. Maray, adda ka di sa bali at tao dito'y tersenam. Awan mo ti amok. Dua talaang mo. Kwa maray, ibagak ti pundaw. Hey, saan na abagay ti ag make-up? Kasla al-aliya. Daytoy laang matimakonak maray. Agbibisain a pumintas. Kaba, bain. Banatiran tadudut mo kalilimnusan. Nagpintas kan ayatuyang kaskala artista. Hoy, tuyang. Tuyang. Aw, apay aya. Nalpas kamutin anangan. Mapan ka ni Jay Bangkag. Apay, agmalmalam ka nga papapintas dito sa ngwanan ti Sarming aya. Nakaluto ak mutin. Naramid kong ti trabaho. Kaya dyan ngay nanganam. Apay, di mo inawan. Sino nga tururayam nga ginaw? Ay, sakto madamdama. Ay, jakman nam mo. No apay nga papapintas ka. No awan na saya at ngay bagam. Pumanaw kan. Di mo mga bagay ti ag-make-up. Sige, uyawan nakpay. Taawan ti meriendam inton madamdama. Awan samot na imas asid sidaan ni Kumari Matuyang. Nasadot met nga agmula-mula. Sana kas kanyak nga adu ti mulak anateng diti paraangan. Agit, ikaw mapadigwan inton madamdama ta adu motoy karne ti manaw.
Apay nga main tasaan nga agtaraken iti manok asidaan da ken ni badong na. Tingka kapadigwan, tapno makasidada iti naimas. Wen, inak padigwan inton madamdama. Kendi mo liplipatan. Yara sa asmaw, adidak to liplipatan intun eleksyon. Ah, Na, isumot lagayam nga agpadigo ka, taag kampanya ka. pasit na amin de ka. Uray gayam adda ka dito'y balayaw. Naka-make up ka latta, marituyan. Siyempre ay maray, kaya't ko gayam anapinta sa klata. At to'y gayam, awatem. Ipapaitid ni Inteng asidaan nyo kan ni badong mo. Karniti manaw. Ay na, makapabisay. Ay, agyaman na kamaray. Anya dayjay, kaslaad na natin nag-akaldiro. Ay, jay pusa mi maray, agkalkalong ije kusina. Na, Jak pa'y ngamin nakainaw. saan ka pa'y anak kainaw kat anyat urasan? Panagluluton tumanan iti pangrabi eh. Una pa'y mo't at agpapintas. Umay kunto isubli da ito'y malukong mo, maray. Awan ngamin tinalinis ang malukong apang yakara. Jak pa'y masangaw taginaw ita. Angkay, agrik-reklamo dagiti karubad na nanatuyang kantata ba daw? Tapay ngay. Nagrugit ka nung amin ti arubayan da. Uray lagtatayab dagiti bulbulaw. Kas kada basuray di arubayan ti karuba da. Kit ni kaibaga ka ni nanam atuyang ah. Kunak ano si katimang ibagang kay. Kwa, si kanta aduter aramidak. Para lang mapan mangibaga. Mabainak sa. Kana to yang. Di ko arog day tao. Kanta umay ko ibaga. Nana to yang. Ha! Disturbo ka magsikakwaraw. Ah. Anyaya ti bagam. Ha? Abay kastamot ng tirupam nana. Agda magkapay lang. Agpapapintas ak nga maum. Agpapapintas ka? Wano agpapapangit ka? Na, nagmadimatan ti panagsasaong kwaraw. Ayan tay pang-urkaw. Ha? Nana to yang. Ah. Saan nakapanguri na? Agungat ka magtanadagaw. At nalang umay ko ibaga ka nila. Ibaga maum. Darasam. Tasimpa ang pa'y make up kaw. Isan yung anong tiarubayan niya. Naku na! Reklamo dagiti karuba yaw. Tapay ko mga reklamo da. Isodan ate umay manglinis no kayat da. Masangom ti ag-make-up. Di mo mat masango ti aglinis ti tarubayan niya. Agsao ka pa'y ta talaga pang-urang kan kwaraw. Ah. Ala, pumanaw kan! Awawawawawawawain. Pumanaw akaw. Ah! Nakauuyong kayaw. Nay, apay ko araw. Ay, Nagtartaray ka naggapot na balay da marituyang. kasanaw. Napan ko lang imbaga kininana to yung aglinis di arubayan na. Kinagura na kaon. Panguran na kanukit dahin. Ay unay mo daytan. Ti maraya ko na, tanay. Ikamat namot kanya akong ti pangur na. Saan na amasango ti aglinis di tabalay da? Ay, Nga masango na ti ag-make up. saan namat nga rod ang bagay? Kasta nga rod mo ti kunak. Imunget-met na ni nana to yang. Manipod na suro-suro nanti ag-make up. Inungtan ni Marituyang ni Kwaro. Uwan ka no. Kat pudnumat ngamin ang nagrugit jay arubayan da. Agkay wara ti bulbulong kas kada basura. Si kamangki diti mangibaga ka ni Mari atuyang. Talinisan na imbag. Tapay nga ibaunak. Kat no si kati kapitan. Ay wun. Ayan mo kung teramidak. Ni pari ba dong ti pangibaga. Nasaysaya at pay no kasta. Lumabas kit madamdama dito'y balay. Ay padaanak man ta iso ti kasaritak. Mare, asino ti karurugitan ti arubayan na dito barangay tayo? Ay na naglakaasong batan day taas sa ludsod mo, Maray. Uray sa anak ko nga agpanunot masong bata. Day taarubayan da marito yang ken kabadong ti karurugitan. Naglaing kan, marikuanag.
No kumakasano ti kinagagat ni Marituyang agpapintas. Kasta kumamo ti kinagagat na nga agdalos. O, di mayat kuma. Kumaa. Diyay matlaro pa na ti amuna nga asikaswan. Di namot nga rod bagay. Ay, di mula ibagbagan day ta iti sa balay maray. Ta mga numaidanon kan kuana. Kat kagura na ta ni Marituyang. Mabit man lang, pare. Apay paray. Agrik-reklamo nga men dagiti ka aruba yaw. Ta nagrugit kano ti arubayan yaw. Kuna kung kahit, agreklamo dan. Ay amo mo na ya. Nabayag nga mo daytan paray. Imbaon ko ni Kwaraw ga mapan na ibaga ken ni Marituyang. Ang nagungit ka naw. Ay na, talaga ang naungit ni tuyang ko ita paray. Ha? Nakasagana latta di pang urna. Ay, kun kay. Imbaga, tasaan na akinagat ni Kwaraw. Naa, apay agkagat manen ita ni Marituyang. Ay na, naungit ko naktumay paray. Ay, si kalata ti mangibaga nga aglinis iti arubayan yaw. Mala, tay turturod ko nga ibaga paray. Ay, apay mabutang kagaya. Ay na, di mo lang mo ti ugali na ita paray. Simmabalay. Tuyang may lab. Hadda ka man dito sangwanan ni Sarmeng. Ay, di nakdisturbuan nga agpapapintas ba daw? Awanan usa rin ta pinggan ken malukong. Tasan ka mga gininaw. Ay na, madamdaman to daytan. Di mo pa yun masangot aglinis di tarubayan. Ha! Uray ata napintasak. Awan serbi na ti kinapintas no narugit ti balay ken arubayan tuyang. Sikan taglinis no kayat mau. Anya nga ti kanenta ita. Ket saan kamot ang nagluto? Ay ket sikan na ti agluto no mabising ka. Hamom tuyang kagura na tanda iti karuba. Ayawan bibiyang ko kadakwada. Basta napintasak. Period. Saan ka mangarod na puminpintas? Talagang sakit di akayat mo ti mapangura. Ba't Ay, saan mo nga ilayat na itapangur mo kanya tuyang? Nasakit na ita. Nasakit. Tapno awan makunkun na maribanang. Umay ko isublay day ti malukong mau. Ay, agiyamanak, Marituyang. Ang, kasla saan samot ang nainawan. Diyan na sangong ininawan maray. Ay, unay meten akinabisbisay, Marituyang. Ay, kat siyempre amaray. Kaya't ko gayam ti pumintas. Ay, saan met anasayaat, numasubra am ti pumintas. Tapay asan anasayaat. Wen tamabaybay am dagiti trabahom di tabalayaw. Makauray dagita maray. Kano talaga ajak masangaw. Adama ni badong ko amabalin nga ibaon ka. Ay, kaasimot nga rod ani badong mo. Isu lang nga rudan ti mapan agbangkag. Isu pa'y ti paglutwam, kas kada paginawam. Ay, di ka lamasyan mat kan ni badong mo. Asino dagijay kinasaritam, kapitan? Dagiti karuba da Marituyang ken paribadong. Nanayon anti may nagreklamo. Gapo iti narugit nga arubayan da. Ide, may salaang akaaruba dati nagreklamo. Ita, aminan akaaruba daan. Hey, dapay nga tao may agreklamo aya. Siyak man baray ito may agreklamaw. Ha? Ne, anya nga iti ireklamo ka ba daw? Ay, agtugaw ka man pare. Ay, ireklamok man ni tuyang ko pare. Ay, uresi ka. Agreklamo mo tin. Wait. Kasanaw, saan na namasangot agluto iti kanin may? Ultimo aginaw, saan na namasangaw? Sige. Ituloy mo ti reklamo pare. Tapno ada pangibasarak mangsitakan ni Marituyang. Ha? No kasaritan pare, mabalay nga inayon mo nga ibagaking kuana. Asaan na puminpintas, iti pa nag-make up na. Ay, kagura nakid din ibagak daytan pare. Laki day. Apay, kabuteng mo pare. Kano si kati kapitan? Ay, unan ya. Ay, iturturd ko man nga ibagak. Nagpapintasak iti kastaunay, kapitan. Sakbay nga imayak dito'y barangay house. Ewan nga ron. Ay, talaga napintas ka. Ay,
Thank you, Kapitan. Ah. Si kalaang tinakangagak iti dayta. Napimpintas ka pa'y kumano, aglinis ka iti arubayan nyo. Mamin ano mo la agwalis ngay. Oh, Ay, bayam, Kapitan. Agwalis kadakos. kain tapno sanda ka akagura kan ireklamo dagiti ka arubayaw. Oh, Ay imay da nagreklama, Kapitan. nagreklamo tupay ni Badong, tadi mo kano ilutlutuan. Oh, Imay na imbaga daytaken ka, Kapitan. kunak met akasarita ka, ta amok adenggen na. Sa bagay, pudno dayta nga imbaga ni Badungkaw, Kapitan. Saan adakas ti agpapintas? Kwa. Amok no anya tituloy ti ibagam, Kapitan. Ha? Unaan alapasan dagiti trabaho iti uneg ti balay. Ay, alam mo pala. Amok ka. Kaya't kulaang met apumintasak oray baketa kaun. Saanin ang masapul nga agpapintas ka, Mare? Ta uray awan make-up mo kat napintas ka. Kasta kaday, Kapitan. Ay, napimpintas ka kid day, no awan make-up mo. Tay simple ako na da. Ay na, nagbunga adagos dagiti bulak anateng dito'y paraangan. Maribanang! Nay, apay marituyang. Na, itaman pa'y asaan ka anak ka make-up. Kunamo ngamin ni Kapitan anapimpintasak kanaw no awan make-up kaw. Pudnumet ngamin, Maray. Uray si Kamaray, daytang matimakunam. Ay, wen, Maray. May mayatin natural beauty ako nada. Kastagayam. Ala, awatem daytoy ipadigokken ka asidaen, Maray. Nasangumot lang ang tinagluto. Wen, Maray. Kalpasan ang naglinis ak ijay balay kan arubayan may, nagluto ak. Tapno saan ang nagreklamo ni Badungkaw. Kan, tapno mapadigwan ka may. Nagsaya atan, Maray. Ay na to yang. Awan parikot mag-makeup ka. Ngam, nasaysaya at ano kasano ti kinagagat mo nga ag-makeup, kastamat ti kinagagat mo nga agdalos. Kan, agtrabaho, di tabalay niyo. Ala sigay! Ditan tinagipusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Rebotazo. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingag.